Okay mga count calls, mo ni sitwasyon sa unit natong giari diri sa Pardo. Wala. Igo ra sa Moridondo mga count calls. So wag respond, wa kandar. So atong check ng unit. Atong check ng unit kung say problema ni mga count calls ug sulbad ba tani. Nag-check ni mga count calls kanila sa duha ka relay. Ang main relay, so nagkuha ko sa relay ato lang sang temporary baylo diri sa pikas para matest na to unsay maka-start ba siya. So ato ni baylo. Okay mga count calls, nabuhi na ang makina. Nituyok na eh. Tuyok na. Okay na yung mga count calls. At na mga count calls. Doon na ang unit. Sir, kumusta man? Unsay imong ikasulti sa atong trabaho ron nga napaandar nato imong sakyanan? Una sa tanan no, mga ka-uncles, nagpasalamat ko ni ka-uncles nga si Leo sa layo ang ilaha niari gid siya sa pag-schedule gud ani nga oras karon niya. Daghang salamat po ka-uncles nga naayo gyud ang akong sakyanan nga di 64B nga nahog ni nga murag second option ba na wala na magay mekaniko gahapon ani ni ari ya mo magikuha sa trouble din nangita ko og lain second option. So salamat gyud ko ani ni Leo ang calls nga nakuha gini ang trouble. Simple ra day kayo nara di sarili ang problema. Salamat. At least kuan na yun na successful yun nagi achievement sa yung trabaho karon nga mga trouble nga nana. Salamat ko sa inani nga sitwasyon at least ma-share po ni sa uban ana mga troubles ana mga simple lang nga mga kuan kay kanang religious tinuod lang pinaka kuan mo gina siya common ra man siya nga kuan di man ingon nga kuan yun kanang lisod yun ng mga trouble di ba? Kani siya gusto na ko, salamat yung kayo Leo, count calls follow, subscribe salamat.